Duha ka panimay sa sitio Santa Maria, Pusok, Lapu-Lapu City. Gikadahong gigusbat sa Alimpos. Siluan meron din na andunay live report. May. Yaslan, wala pa gani hingpit nga makabangon sa epekto sa bagyong Odette. Gigusbat na usab sa Alimpos, kining duha ka mga panimay sa barangay Pusok nga bag-uhay pa lang gipabarog. Uban sa mga sakop sa City Disaster Risk Reduction and Management Office, gisubay sa RTV Balitang Bisdak ang mga panimay daplin sa dagat sa may sitio Santa Maria, Barangay Pusok, human gipahibaw sa mga mulupyo sa dapit nga may miigong alimpos kagabii. Ang uban, miingon usab nga daw buhawi gayud ang nasinati nila pasado alas 10 kagabii. Nakalantaw pa man ko. Tuyok na nga to tas, gikan rin nga to. Nga daw, tugpa na, naigo. Nanagan mo nga to sa kuwan na yun, mamahan. Nanagan mo dito sa mamahan. Nga, kadyot raman, mga sikan raman. Pati kusuga sa naghoy ang hangin. Basta nanupad lagi, papagali kahoy na sayo. Nagtrabaho si Vivian Amarillo niadtong higayuna samtang ang iyang bana didto sa balay sa ilang kabanay. Busa pareho na lang silang nakurat, human makitang nagusbat na ang bag-o lang nilang gipabarog nga panimay. Ato na po siya sa akong kanang bana, kaning balaya nga ako ang balay na kuan na igo sa Alimpos na guba. Nya ni ari sila diri alas 11 na nya na kuan akong balay na kuan na naguba. Wala usab si Lisa Muelle sa ilang panimay kagabii kay didto sila sa ilang kabanay sa Konsolasyon. Ang nakupog na lang nilang panimay ang ilang naabtan ganihang buntag. Matod ni Engineer Al Kiblat, dili masayran sa ilang kahimanan sa pag-asa kung buhawi o alimpos ba ang miigo sa duha ka mga panimay sa sitio Santa Maria. Apan tulo ka higayon nga nagpagawas kagabii og thunderstorm advisory ang pag-asa, partikular na habig sa Lapu-Lapu City. Pag inanay mga severe nga makita na to sa Florida, ato nang i-assume, doon ay posible nga nahitabo dito. Pero di na ito ma-identify luan na sigurado kung tornado ba siya or kanang gitawag na itong state line. So, depende kung on-site behavior o on-site hitabo sa balay, i-alsa na siya or giditso lang o guba. Apan gipasabot ni Andy Berame, Assistant Head sa DRRMO, nga makadaghang higayon na nilang gipahimangnuan ang mga mulupyo sa dapit sa karisgo sa ilang pagpuyo. Kung naman basihon ang Water Code of the Philippines, digin siya pwede dere for kuan. Kay naamig siya tubig. So mo tayong tabo sa ibo, no? Dili safe. Lan matod sa pag-asa, posible gihapong masinati ang kusog nga pagbunok sa uwan karong gabii o baka ugma sa buntag, nunot gihapon kini sa shear line. Apan sa weekend, masinati na ang maayong dagan sa panahon. Lan? Daghang salamat, Loan May Rondina.